Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo mana kaninyo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos na misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kaniyo maigsoon nga nakalapas ako dako yamot sa una sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat sa kinahanglan buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel mga santos kanina maigsoon ko ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa napasayloon sa itong masala. Kalun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Jesucristo, nagbilin ikaw kanamo, ug handumanan sa imong pagpasakit dinhinining katingalang sakramento. Itugot nga muyo kami nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas o dugo. Sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises mingon sa katawhan, hinumdumi, nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Diyos, sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig, didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya, aron pagsulay, kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya, o gipasagdan nga kabsan o pagkaon. Unya, giatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi, o sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila, nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo, ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Diyos, nga mo'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya nagtultol kaninyo latas ni atong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin og tanga. Yuta kadto nga walay tubig. Apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya naghatag kaninyong mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Taiga ang Ginoo, Jerusalem. Taiga ang Ginoo, Jerusalem. Taiga ang Ginoo, O Jerusalem. Taiga ang imong Dios, O Sion. Kay ang gilig-on ng mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Taiga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niyang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibung ikaw niya sa labing maayong trigo. Kipadala niyang iyang mga sugo ngadto sa yuta.
makusugang pagdagan sa iyang pulong. Taiga ang Ginoo, Jerusalem, iyang gisangyaw ang iyang pulong, ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan, ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasod. Wala niya ipahibalo ang iyang makasuguan ngadto kanila. Alleluia. Taiga ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto. Ang kupas sa panalangin nga tungod niini, gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo? Inig-inom nato gikan niining kupa? O dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usa lamang kalawas. Kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayod mamatay.
ug ang paan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahalin kini og mainit nga paglalisay sa mga Hodeo. Saon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus maingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao ay nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa dili kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay kay hapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ako ang pan nga gikan sa langit naghatag og kinabuhi. Matud pa sa Ginoo. Naigsuon human sa Domingo sa Santissima Trinidad atong gisaulog karon ang Corpus Christi. Unsa man ang corpus? Body, no? Christi, Christ, body and blood of Christ, no? Maigsuon, asa maning pan nga gikan sa langit? Mapalit ba ni nato sa bikiri? Asa man ang lawas ni Kristo or Corpus Christi. Maigsuon, Eucharistia comes from the Greek word Eucharistian thanksgiving. Atong isgutan ang Eucharistia sa tulo kamatang, no? Una, ang pagkaon. Ikaduha, ang pag-ampo, atong ampuan. Ikatulo, ang santos nga misa. Una, ang sakramento, ang lawas ni Kristo. Muni ang hari sa tanang sakramento, iyang lawas, no? Maigsuon, aron masabtan nato ang ang atong ikalawat maigsuon, lawas gyud ni Kristo, dili kay simbolo. Ha? Lahi ng simbolo. Lawas gyud ni Kristo kay ini consecrate sa pare ang pan mahimo nga lawas ni Kristo, pero ang lami na maagapon, ang substance na nausab. Mao po na ang mumpo mahimo po nga dugo ni Kristo. Aron masabtan nato ang makuha nato sa pagkalawat, anita sa material food sa aron masabtan ato i-compare. Una, nganong mukaon man ta? Uy, nganong nangaon na mo? Aron mabuhi, di ba? Ang di patamkaw patay na ta, no? Mao po na kung makalawat ta, makadawat ta sa kinabuhing dayon. And of course, naay kondisyon. Una, walay sala nga mortal. Kinahanglan mangumpisal gayod. No, at least, kausa sa usa ka tuig, programay ram na at least, kada tuig yun mangumpisal. Narabay uban, di na mangumpisal, kuyaw na na, dili na na katoliko, irehis na na, no? So, at least, nakuha mo'y kumpisal, pila na katuig, ay na mo kalawat, ay, pangumpisal sa ano? Walay mortal sin. Muna, number one, gina, kunay mortal sin, ayaw pangalawat, no? Pangumpisal sa convenial sin, pwede ra direkto God. No? Para kung nang sakit agamay, pwede ram tam inom tambal. Pero kung dagko na, maagi kita og doktor. Mo po na ang pare, doktor sa kalag. Kaduha, Eucharistic fast, 1 hour before, di ta mo kaon. Katulo, proper intention, no? Nangalawat ta, aron may usa ni Kristo. Nga dili ipod malate, no? Di maglagawas-gawas, magtabi, no na. Magsoon, aron ta makadaw to kinabuhing dayon. Importante kay na sama nga mukaon ta material food, aron ta mabuhi
mo po na aron ta hatagan sa kinabuhing dayon. Basta walay mortal sin, no? Nga mga lawat kinahanglan limpyo kita, no? Watay kanon ha, na uban mga chewing gum or kindi, dili ha, di pwede na. Kaduha, nga nang mukaon aron matubo. Of course kung magamay pa matubo ana pero kung mo po na kita aron matubo ta spiritually, no? Mukaon ta sa lawas ni Kristo. Mutubo ta, no? Sa espirituhanon nga kinabuhi. Lain pa. Ano mukaon ta? Ang pagkaon aron pud malig-on ta, no? Batok sa mga sakit. Dili lang kay vitamins ha, kundi ang pagkaon gyud, sakto nga pagkaon. Umaw po na kung mga lawat ta batok aron maka batok ta sa aron mabatok na to ang mga tentasyon, no? Mga kaluyas kinabuhi. Ngana. Kung ano makaon ta, dili lang kay mabusog, mo enjoy pod. No, labi na kanang parte. Kaning misa, usa man ni ka bangkete. So mo enjoy unta ta. Mo na mga lawat, malipayon pod ta. Ha, dili kay mugot kayo, no? Sa pagkalawat na to may igsuon kay lawas ni Kristo, duha ka pamaagi, no? Una, pwede ba, pwede kamot. Na kung mga lawat yung may igsuon, tarong ko sa daan. Nya proper attire, ha, daghan ka ninyo, no? Mag-shorts lang kapon, no? Mag-sleeveless. Proper attire kita, no? Sa Santo Niño, stricto kay sila dito, no? Sakto, masana, no? Ikalawat na to, nga na itong porma. Lawas ni Kristo, tubag, amen. Amen, ayaw na panguros. Ha? Ayaw na panguros, sakto na ng amen. Ba, ana? Paakan mo sa tanin nyo. Ha? Pagawas lang ka, usay mo, action pa ko, no? Ana, ay sa, payawan sa tanin yung dagway, eh. Usay, malibog sa kunin nyo, lawas Kristo, amen, duha ka buhok. Kung kamot gani ibabaw. Pat level para mailhan na to. Asam ni, usay, mga anak, malibog lang ta. No? So, lawas si Kristo, amen, ayaw na panguros. Okay? Ang amen, sakto na na, gidawat na ako. Okay? Klaro? So, lawas si Kristo, amen, mana, itso na. Or, ana. Pagawas lang gamay, ang dila, ha? Ay lang sa anak, kay kuyawan sa tayo yung dagway, o nang ungo, no? So, kung kamot, niya kung nagin yung mga gagmay nga particles, tilapin ninyo. So, kita ko sa inyong kamot, na yung numero sa alay, no? Na yung, sa pa, tatak sa diskuhan, limpyo po taon, ha? Kay lawas man na ni Kristo. Klaro na to. So muna, nindot kayo ni may igsoon kung nakasabot ta. No, daghan na ba mga lawat, walay kumpisal, na immortal sin, ayaw sa. Sama ra na mukaong kag pansat or pasayan, ni allergy ka, mo po na. Klaro na to, no? Usahay, daghan kayo wakasabot aning pagkalawat, eh. So muna, importante kanino nga sakramento. In fact, the king of all sacraments, kay lawas magyud na ni Kristo. Kaduha, ang object of prayer, ampuan po na to. Ganina, nagbantay ko ninyo, manood mo din rin, di gino mo, mag-genuflect, oy. Di mo ka maumuluhot, pakit agod, Marlon? Asam to sa Marlon? Pakit agod sa akong iksod, gadaghan kayo, di ka mao. Be, pakit ako ng Marlon, be. Di resto nga. Be, ato i-demo, be. Be, pakit ana, iksod ninyo, ato bang dito? Luhod, genuflect. Nana ba? Siyaro, di ka mao. Iksod ninyo, igawas, no? Genuflect, daghan kayo. Murag yung di katoliko, eh. Manood lang, murag, ditso-ditso lang. May pangyawa kay matot pa ni Santiago, nagkurkurog. Ang kamo na no, katoliko, ditso-ditso lang. No? Iksod, igawas. Pero kung sakit nagituhod, bisa na lang baw. No? Kung di na yun mada. Pero kung ligon pa magtuhod, genuflect mo. Ang nga to, ha? Iksod, igawas na po doon niya. May igsoon kay Populo Mas man eh, wala tay final blessing karon kay aduna man tay procession. No, kanira pod nga misa. Sa tanan misa adunay final blessing. So unya after sa announcement, then mag-procession ta sulod lang sa simbahan, kadi kay dugay. So klaro na to. Sabi na ana sa dire or sa prayer room or sa adoration chapel, magampo po ta. So ang Ginoo ampuan po din nato, no? Dawas nga kanon, kalanon, ampuan pod, ludhan. Manakamono, manood mo no, murag mong dili katoliko eh. No? Ditso lang mugso, ditso lang gawas, murag inyong balay man is Ginoo, no? Nya ampuan na to, no? Eh siya physically present. Ang Ginoo wala lang sa langit, napod sa yuta, napod sa simbahan, no?
dire sa simbahan, napod sa Adoration Chapel. Muna, ampuan po na to siya. Okay, klaro na to. Katulo, isip, Eucharistia, isip, sakripisyo. Sakripisyo, dili pasabot, kanang sacrifice nga pag-antos, kung dili paghalad. Kaya dili sa santos nga misa, gihalad, ang lawas ug dugo ni Kristo nga to sa amahan, uban sa Espiritu Santo. Muna di sa santos nga misa, hatagan na tong dako nga pagtagad, respeto, the highest form of prayer. Kinatasan nga, maagi sa pag-ampo, pagpasalamat. So tanawa god, dire, uban naggawas-gawas, uban atog, uban nagtabi, uban nagtext, lupigan lang tas lain reliyon. Sila no, serious kayo. Ang Katoliko ro may di. Tawang lain reliyon. Nindot kay sila sinina, manimba. Katoliko, mag-short-shorts lang. Asa ka? Orag maligog dagat. No? Kuwang kita sa respetar maigsoon. Lupigan lang ta ko. Ikumparar tas lain reliyon, mauwaw ta. Lupigan lang ta nila. Diba? So, mas labaw unta. Kay mo man ang highest form of prayer, highest form of thanksgiving. Tagaan ta na ito dakong respetar, dakong respeto ng santos nga misa. Labi na sa matag Domingo o Pista Iglilihi. Kano sa itong Pista Iglilihi? January 1. Unsam ng January 1? Mother of God. December 8, Immaculate Conception. O December 25, Pasko sa pagkatao. Tagaan unta na itong dakong respetar, dakong respeto. No? Solimne unta itong pagsimba. Bisag dili Domingo. Pero labi na yung Domingo o Pista Iglilihi. Maigsoon, the source and summit of Christian life, of Catholic life. Hinatunta. Yung pagsaulong na to sa Corpus Christi, masabta na to maayo. Malawang pa itong pagtuo. No? O ma-integrate sa itong kinabuhi. Nga dili lang simba dire, o dili ato po ibutang, ihubad sa maayong buhat. No? So may suon, kanabitaw sa misa po, na lingkod, tindog, luhod, naga po na sa meaning, no? Lingkod, paminaw, luhod, labi na adoration, niya, tindog, paminaw, yung o pagdispitar. Maigsoon, hinauton tagaan na itong dakog pagtagad, dakog respeto ang santos nga misa. Kay usik kayo, no? Daghan na nambong, pero wala manimba. Mabitaw, di kayo ko ganahan mo gamit sa in English, attend the Mass. Mas ganahan ko participate in the Mass. Unsa may diferensya ng attend the Mass o participate? Attend, nara ka dire, warag physically present, pero mentally absent. Pero ang participate, naka dire, niapil ka. Mo nakusga po ninyo tingog. Sa hinay kayo mga tingog, ay lagsagi, kusga lang. Ang Ginoo man naka ninyo. Inyo rin yung lubot makadungog. Kusga po kay, we are here to participate in the Mass. O man, wag tingog, warag mga amang, no? Kusga po ninyo tingog, no? So may igsoon, sa pagsaulo sa Corpus Christi, ato hinumduman, nga usani, na sakramento, in fact, the highest form of sacrament, the king of all sacraments, kay mao man ni ang iyang lawas. Dili lang kay simbolo, kundi lawas. Ikaduha, ang Eucharistia isip object of prayer. Muna ampo, labi na masuta diri o gawas, muluhod yun, no? Or at least, mo profound bow kung sakit o tuhod. Ikatulo, ang Eucharistia isip halad ngadto sa Dios Amahan. Ang santos nga misa. Hinautunta, masabta na to maayo, mapalawman pa na to pag-ayo atong pagsabot, aron mas nindot ang atong pagkalawat, mas nindot atong pag-ampo, labi na mas nindot o mas meaningful ang atong pagsimba. Amen? Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan makagawom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Kristo ang bugtong anak sa Dios. Anak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kaya gikan sa kaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod gi anak, dili binuhat. Sa kaniya sa amahan. Lagi kaniya nanghimo ang tanan. Tuod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan ni kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas kay kanhi Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus ug ni Poncio Pilato. Kanto siya namatay ug lubong. Sa tulong adlaw na banaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ang naglingkod sa tuo sa Dios Amahan.
Malik siya nga may mayaw ng paghukom sa mga buhay o sa mga minatay, yang hingarian walay katapusan. Ngatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoong mga tawag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak, isimba sa himaya o misulti pinagi sa mga propeta. Tuo kami sa usa, santos katoliko o apostoliko nga simbahan. Ngayon kami sa usa kabunyag alang sa kapasaylohan sa masala. Kapaabot kami sa pagabanaw sa maminatay, sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Magampo kita ngadto sa Dios ang labing makagagahom nga amahan. Nga mihatag ka nato sa iyang bugtong anak. Nga atong matuod og buhing pan. Mutuwaw kita sa pag-ingon. Pan sa kinabuhi dungga kami. Pan sa kinabuhi dungga kami. Ngang katawhan sa Dios nga nanag-ambit sa usang pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Ngang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang may ambit ni ining iyos ti kariganhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus, ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit, ug sa may mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon, ug pakitaag interes, alang sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Sa nga imo unta nga isipon, nga takos o bapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga sa mga namamatay karong adlaw, ang santos nga Eucharistia nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Ginoo, mapaminaon ka sa mga pag-ampo sa imong mga anak. Dungga ang among mga pangayo diha sa tumang pagsalig. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo. Araw na nga ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagawam sanan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kayusa o kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon. Ining mga gasa nga gihalad. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo manaka ninyo. Bayaw mga singkasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay kagawom sanan. Hanggang matarong yun, magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod nga og tunhay nga pare. Nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Ihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan. Itudluan kami niya pagbuhat nining halad alang siyang handumana. Aron sa pagkaon namo siyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog. Ug sa pag-inom namo siyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo. Busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nasangyaw kami si Muhimaya duig silang walay hunong nga pag-awit.
Mangluhod. Santos yun ikaw, Ginoong tuburan sa nang kasantos, ipadala imo spirito, ng pagsantos magasa. Para may imong kinialang ka na mulawas ni dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulay, may kuha siya paan, may pasalamat kanino. Pika, sugnihatag niningadto siya matinunan ng mingon. Nawatang kinimo tanan, ug kan-a kikinima kong lawas ng itugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos ang panihapon mi kuha siya sa kalis mi pasalamat ni pag-usap. Nihatag niningadto siya mga tinunan ug mingon dawata kini Panginoon kamutanan di kanini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga wala lang kanyo walang sa mga tao rong masala mapasaylo buhatan kini paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayan pagabanaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Ing pan sa kinabuyo kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip mangayan nga matubang mo lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa. Alberto mo bispo sa mga pare. Hinumdumi sa among misyon nga nangamatay. Malauman nga banaw silang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ng mga santos. Nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon namin kami ang pinagi sa Kristo imo na. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Ihatag na kanimo makagawang nga mahan diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumihimaya, ang tut sa kahangturan. Karong magampo kita samahan atong ganito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa tumanobos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaloy. Malikay kami kanunay sa layas na ng kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbayag sa Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian.
Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko niyo. Akong kalinaw ihatag ko niyo. Ayaw tanawa mo masala kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuto natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kaangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Pagdahit na kaninyo, dahil mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, wangay ng kalawat kanimo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manindog, magampo kita. Timuha o Ginoo nga matungob kami sa kanunay pagpahimulos sa imong pagkadiyos. Sa imong bililong lawas o dugo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot. So, muna to, no, natay special collection para sa atong sound system. Arang na gamay, no? Atong sound system, pero ato pag-i-improve. Kay importante, kay usik lang, no, dili madungog ang tingog, no? Ang sabi na pagwali. So, muna importante, dako-dako, yung budget, no? Sige lang, para manis Ginoo, no? 1,199,000 pesos, no? 415 pesos day. So dako-dako gid. Pero sige lang, para manis Ginoo, ato lang tabangan. So pasalamat sa tanan, apil na sa nagsimba o sa nag-alagad o sa mga nag-sponsor sa atong decoration sa altar, Mrs. Delia Gorgot. Paibalo, ang Mary's Little Children Community, MLCC, ipahigayon og concert for a cause. Ang proceeds sa maong fundraising isuporta alang sa katukuran sa bagong seminary chapel. Alang buot mo palit og tickets, duula lang ang ilang mga community volunteers nga naatubangan sa simbahan. Kaduha karong Hunyo 12, adlaw Biyernes, Independence Day, no? Sa ulogon sa parokya ang kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Pahigayon ang pista, mas sa alas 5 sa hapon isunod ang prosesyon. Katulo, magsugod na usab ang Triduum Mass, kabahin sa kapistahan sa putli nga kasing-kasing ni Maria, karong Hunyo 10, sangtod sa Hunyo 12, sa alas 5 sa hapon. Sa ulogon ang kapistahan sa Hunyo 13. Ipahigayon ang Pista Mass alang sa alas 5 sa hapon, isunod ang prosesyon. Kaupat ang parokya na kinahanglan og dugang school-based catechist nga nag-edad 25 anyos sangtod sa 60 anyos. Usa ka practicing Catholic ang adunay gugma sa pag-alagad diha sa mga buluhaton sa catechesis. Alang sa mga interesado palihog duula o opisina sa katekista o sa dili pa ang Hunyo 10. Kalima, gidapit ang tanan sa pagtambong sa basic seminar sa World Apostolate
o Fatima Waf karong Hulyo 18 o hangtod sa 19 sa 8 sa buntag hangtod sa 5 sa hapon diya sa Parish Social Hall. Alang sa pre-registration, pero duula lang opisina sa parokya. Sa katapusan, uban sa dakong kasubo, among ipebalo ang kamatayon ni Father Jesus Jes Romanilios. Nahimo siyang kaabag sa parokya sa panahon ni Monsignor Esteban Binghay. Ang iyang patay lawas moabot sa parokya karong alauna sa hapon o kasamtangan hayaon sa Pedro Kalungsod Hall. Daghang salamat. Mangluhod para sa prosesyon.
panem de cielo pestei eis, omne delegamento mense habente. Oremos, Dios qui nobis sub sacramento mirabili, passiones tue memoriam reliquisti. Tribui, qui sumus et nos corporis et sanguinis tue, sacra mysteria venerari, ut redemptionis tue fructum in nobis iguitors sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Daigon ang Diyos, daigon niyang balaang ngalan, daigon sa Jesucristo matuod nga Diyos, matuod nga tao. Daigon ang ngalan ni Jesus. Daigon niyang labing balaang kasing-kasing. Daigon niyang labing bililhon nga dugo. Daigon si Jesus sa sakramento sa altar. Daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang balang inahan sa Diyos si Maria Santissima. Daigon ang balaan ug walay buling nga pagpanamkon. Daigon ang may mayaong pagpasaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria Birhen ug inahan. Daigon si San Jose ang iyang labing putli nga esposo. Daigon ang Diyos diha sa iyang mga anghel o sa iyang mga santos.